and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Agenda. What is it, Matt? Jess, I think I cannot trust her anymore. Dili na ko makasalig pa niya. Matt? What's it? Nagduda kong may gitago si Claville na ako. Ha? Yes, muna ako pagtuo. Wa ka ba'y naibawan? Ha? Unsa may... Unsa may akong naibawan? Well, it's okay. It's okay, Jess. Libro dyan ka. What? Unsay ipot mong ipasabot? Matt... Matt, unsay... Never mind. Forget about it. Matt, unsay gusto mong isulti? Say it. So, man, Matt, are you okay? oh, sorry, Jess. Bye. Ha? Okay, sige, bye. Oh, kadiritso man din yung putol. Sa man to siya? Huwag ko makasabot niya. Huwag yun. Huwag ihapoy manubag sa office ni John. Dilisab na ako makontak ang iyang phone. Sa ato pa possibly, naa siya sa office. God. Nabalak ka man hinuon ko. Kalit ko kikulbaan. Basta lang na, noon sana naman ko anyway. Sa manay akong kibati. Nabalak ka man hinuon ko nga tingalig. Tingalig. No. No! Nakakita kasi ang reaksyon pagkakita niya sa kong itsura nga nagsulob sa mask. Bisiga ang mga mata pagkakita nga parehas magitsura, bro Jack. Yes, bro. Nabati ko yung isulti nga plastic surgery ko no o silikon na imunaw. O siya may bawo nga maskara na ikini gamit ang special na tela para matanaw nga muragir o tinuod nga palit sa tao. Nangutana siya, bro. Unsa kuno iyang sa kung nga nung gikidnap na siya. Pero sa imong pag-ingon nga tungkol sa DVD virus nga ilang ipakatap. Wa din siya makatingog. Taon-taon pa siya may sulti nga wa siya may bawo kung unsa ang imong gipanulti. Milimod yun siya, bro Jack. Nga diha sa sekretong laboratory magagikan ang origin ng virus. Doon patay yung kanang doktora, bro. Doon patay silang organisasyon. Wa ko siya may bawo kung unsa tong giingon nimong lighters of the world. Sige lang, bro. Although, dili ka na ko masunod ang itingog. Apan ang laing mask nga akong isabaw. Dako kay ikatabang nga dili klaro ang akong tingog di bisan kinsang makabati sa kong tingog. Wala, bro. Pero ang purma siyang tsura. Ang imong naw nga nagsulog na sa maskara. Mura na kilog siya. Karon, usay sunod mong lakang abaton. Hinahinayan kong sunod ang iyang mga routine, bro. Particularly sa mga dapit nga adto siya magkanunayan. Labo na gyud ngadto sa laboratory. Good luck, bro. Ayaw kalimot sa paggamit sa visualized RFID nga tuig gama o sa body camera na mga tabang na mo pag-monitor sa imong kalihukan. Ayaw kinikibuhak sa imong lawas. Buhan kung kinausa na dayon ming maka-back up or maka-rescue nimo. Wadyo ka masaya po pili ni Dr. Miller. Nang iyang identity mo imong gamiton aron makapenetrate sa ilang tago nga laboratory. Kaya wag yun siya yung mga relatives din eh. Ang tanan, nagluing hayaw sa naglaing nasod, ngan nasakop sa lighters of the world. Una ilang bargain sila mga sakop. Nga ihatag nila kung unsay naas kalibutan. Wa nila hunona nga kining tanan lumalabay lang. Yes, bro. Tod, ayaw kalimot ugda sa personal nga mga gamit ni Dr. Miller. Labi na gyud ang iyang phone, kaya kausap ka nagikatabang nimo. Aron mailhan mo
ang mga tao nga ni aras palibot nga ila di ay mga miyembro o pasakop. How's your driving, Rojan? Pastilan bro, nabaguhan ko nga nagmaniho na ng luxury car ni Dr. Miller. Pagkahapsay sindagan, smooth kayong dating. Kaya bisa ko sa'yo na gusto, bro. Ihatag sa organisasyon. Yes bro. By the way, diretso na nga akong lakaw. Planuhon na ko ang akong mga next moves. Nga di na ko mubalik pa sa dapit nga kitaguan karon, Gislin. Don't worry about Gislin. Ay baterya. Mga garantiya minimo sa iyang safety. Thank you bro, Chuck. Bye for now. Every now and then, mukunta ko nimo para sa akong sunod na plato. Haskang! Laaya diring dapita, Gislin. Ay! Unya pagkakuuton sa signal sa cellphone. Sabta lang una ninyo ang sitwasyon, Hillary. Pag tinabangay lang mo, palihog ha, kamu si Clinton diha. Kamu na'y bahala sa among mga partidos ni John diha. Total, dili raman ni para namo, para nis kinabag-an, para sa tanan. Pagkasigurista gitaw ni mo hilaryaha ka, oy! Wa man ka magsulti eh, nga nanawag kang Degislin. Ay nga na mo, sultiman ko ni mo Clinton na ka. Kaya nag-ingon de kang sulti, hati kang manawag ko nila. Ikaw mo hilom. Da! Mga litong ka Clinton ba? Samba kayo. Ay, wapa, ikahilom diha. Ha, usa pa mi kang katawang kuspunuan sa sambag, oy. Aron makakontak lang ko Inday Gislin kay grabe kakuuton kaayo sa signal. Awabi ko si Koton. Signal. Kaya ang signal rin Koton, hasta masanga. Stop! Stop! Hilom! Unsa stop? Mura kag si Kibuloy. Naibaw na kung kasi sunod ni mo isulti ba stop kay bastos! Bastos kay ginugbakbak lintona ka! Wa na gay sama ni mo ka bastos! Nawong bayan ni mo hilaryaha ka. Oh? Sulundo ng bastos, no? Kung wala pa ng bastos, dili ka masulod sa taguan ka sa inahanay mo. Ngamaw! Ganiha pa ko nagsigi og kontak sa security agency office nimo. Kay gipakita ko nimo sa tong video chat ganinang buntag nga busy ka. Kay nagtipon og ang imong trabahoan. Pero wa day ka dito. Wasa na ko makontak ang imong phone kay out of coverage. Diin ka man di ay Chan. I'm sorry, Jocelyn. But few minutes after sa atong video chat kaniya, bitawag si Bro Chuck ug nagsugod ako sa komisyon. What? No. John. Jess, sorry. But, wa pa ko masayod kung kanas na magkita pagbalik. No, John. No. Jess, this is it. Kinahanglan mo sakripisyo para sa tanan. Para sa itong umabot. God. No, John. No. But don't worry. Bisan ko sa may tabo, magkita kitang balik. Isasali ko na rin mo. No. Lord, God, nasayod ka kuno sa kapiligro o kalisod kini nga komisyon. Pero nasayod ko nga dili ko nimo pasagdan. Buhaton ko ni, di lang para sa kong kagalingon, apan para sa kinapag-an mong katawan. Kagipanamastamasan sa mga tao nga na-influensya o nagpagkamit sa gahom sa kagitgit. Rojak, I am ready. Magkauban ka ni mo ang mga painaot, bro. Tapos tanan, ang among mapag-ampo ni Glisod Komisyon sa pagsuot sa sikretong laboratory. Salamat, Rojak. Nasayod ko nga dili ko pasagdan niya. Nasayod ko nga mag-uban siya nako. Kay gi-offer ko kaniya kining tanan, bro. Very good, bro. So, kay kumplito naman ang tanan mo ikinahanglan sa komisyon. Anytime, makakonta ka na mo. Makadungog mi o pakita sa iyong kabuhaton. Pinagi sa paniskam, nga naani mo o pinagi-usap sa RFID nga daosap ni mo. Paniwaan lagi, bro, nga white bisan usa na nga mabuwag sa palawas. Ang atong mga IT personnel, andam na sa papulugpan sa drone nga may high-tech nga mga kaimanan to make sure
next episodes. Bye!